Answer kay... Oh, nya, wala lagi ito ni Tingog. May wala lagi. Diri na to makitaan nga tinod akong gisulti nga dili pwede bright tanan sa math. Di gina pwede bright tanan sa math. Na gani panahon na bisag bright pa ka sa math, di ka ka-answer. Napoy panahon na bisag bright pa kag science, di ka ka-answer. Nay panahon na bisag bright pa kag English, masayop gihapon ka. Kay tanang tao, masayop. So ayaw mo pag hinambog, labi na ng bright ko no din ha, nga inyong i-look down na mga dili kamao, wa manggani mo nakakuha tanan ron. O kung nakakuha manggani ka, wa manggay ka ni Tingog kay dili ka sure sa imong answer. Sa imong dughan o sa imong una-una, nagduha-duha ka sa imong answer. Bisan pag-check imong answer pag human akong hatag sa answer. So ayaw mo pag-ingon, bugo mo na siya. Di man na siya kamao. Ayog sukda, ayog tahura ang uban tungod sa iya lang nakamauan. Respetuha tanang tao, makamao man siya o di. Ang uban ra ninyo kay arangan, kwartahan. Nya, tanaw niyo siyang classmate, walay baon, walay kwarta, inyong daog-daogon. Mobalira ba ang panahon? Moabot ang panahon na kanang naa karon mahutdan mo. O kanang walay ila karon modaghan ang ilaha. Di ra ba ta katagan sa panahon? Kay kahinumdum mo pagbagyong Odette, ang batig batasan way ni tabang nila. Pero katong mga maing tao, daghang mo tabang nimo, daghang mangita nimo. Asa si Kuan? Okay ra sila. Pero kadtong batig-batasan na kay nang umusta to. Moingon pa, may rigid naguba ilang bay, tagam. No, kay bati magbatasan. Pero parihat ato gibagyo. Parihat ang tanan naigo sa bagyo. Pero lain-lain og tinanawan ng mga tao. Kay naman ko uban ng bugiro ra. May uban na kay may sila, dili sila managad sa uban. Gani ila pang daog-daogon ng uban. Kaba mo, ingani kong sinultihan. Kay pagkabata na ko, gidaog-daog ko. Mo nang di ko ganahan makadungog na daog-daogon. Tungod kay pobre mi. Tungod kay dili mi kapalit sa unsay mapalit sa uban. Nga kung naay kinahanglan ipas, dili mi kapas. Gamay ko grado. Mo nang naanad kung gamay ko grado. Wala ko'y pakialam sa grado. Kay kabaw kung di mo dako akong grado. Kay kung na'y project, di man mi kapalit. Kung na'y ipas, wa man ko ikapas. So wa na ko nangandoy ma-honor. Wa na ko nangandoy matap. Unsa pa may kapuslanan nga di man ko kapalit sa kinahanglang paliton. Manang kaning mga bright diri ko no, ay mo pag-ingon na bright mo. Nalang giuban, wa na lang naningkamot kay maura man gihapon, wa may kapuslanan maningkamot sila. Di man gihapon sila ma-honor. Maningkamot sila, di man gihapon musaka ilang grado. Pero basin mas may pa na nimo. Naghilom-hilom lang na. Basin mas kamao pa na nimo. Naghilom-hilom lang na. Kay wa na siya pakialam sa grado. Ug sa tinod lang dili masukod sa grado ang ka-bright. Tungod ba kay 90 ang grado bright siya ditso o kung 75 ang grado bugo siya, dili masukod sa grado ang ka-bright.